Si San Pablo sa atong unang pagbasa ming hisgot na ulipon siya ni Kristo. Kana nga maong deklarasyon kung kinasing-kasing mo resulta gyud sa binuhatan. Lingiyay mong tupad na ulipon ka ni Kristo. Lingiya ba? Niya, unsa may binuhatan ni San Pablo, gasigi siyag sangyaw mahitungod ni Kristo. Kay ulipon man siya ni Kristo. Ug sa mata sa Ginoo, nahimo siyang buutan nga tao. Samtang ang mga tao nga nagsigig simba didto sa templo, nahimong dautan sa mata sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, pagkadautan, nagkuan biya sila, nagpunsisok biya gid sila. Magsigi man sila tan-aw, magsigi man sila dugok dito sa templo. Papareha sa taga Compostela ba? Sige gyud simba, inig prosesyon, daghan kay mo kuyog, parehadtong niagi na tong prosesyon. Gahapon sad atong pista mas astang daghana, abigin na kog dili paigo atong pagkaon, pero may gani kay nanguli sa dang kadaghana. Guwap ato manguli na mura gitog tanagon si rumbuang tong atong pagkaon, pero nasobra gyud siya, daghang sobra. Nya nindot man tan-awon ang pangutana lang kadtong nanguyog sa prosesyon, kadtong nagpunsisok na purtindaghana pagkamisa nato, pila ka buok adto ang ulipon ni Kristo. Ulipon ba? Unsa man ay kinaiyas ulipon? Musupak na sa galon. Musunod ra gyud bisan pag ang iyang kinabuhi iyang ibuhis para siyang agalon, basta ulipon. Pero kanang nanrabaho ra, kanang nitrabaho ra ba nang warta, adili na gitawag na ni Kristo og sinuhulan. Ang sinuhulan dili gid na muonong sa iyang agalon, ug moabot na kuno ang mga pagsulay, mudagan ra gid na kay sinuhulan ra man. Lain na sang lingi sa imong tupad na pilay suhol nimo, pilay suhol nimo Ginoo. Unya unsa may atong timaan nga kita mga sinuhulan, demanding ba mo na ang mga tao diri sa panahon ni Kristo mi-demand. Unsa ilang gidemand? Paghimog milagro aron magpaulipon minimo, mutuo minimo, paghimog milagro. Ako sug man kay ta mutuo kana mga tao maghimog milagro, labi nag maghealing, labi na jud makita ta nang naang giyawaan nga ang liog motuyok nya, moabot dayon ang usa ka tawo nga iya dayong priubiran mawagtang ding yawa. Asos, mura tag ulipon anang tawhana no, magsigi na lang tag sunod-sunod bisag unsay yang isulti atong sundon, pero paghimo usag milagro mo na karon aron ta mo sikat, paghimog milagro. Lain na sang lingi sa imong tupad na nakamilagro na ka, nakamilagro. Oy, ang milagro maghihisgutan ni Kristo lahi. Ingon siya, sama nga si Hunas nag-standby og 3 ka adlaw didto sa tiyan sa isda. Ang anak sa tao sad mag-standby og 3 ka adlaw ilawom sa yuta. Ang pruiba ni Kristo sa iyang pagkamanluluwas mao ang pagpakamatay. Muna ang makaluwas nga tinud-anay mao ang pagpakamatay. Si San Pablo na priso dito sa Roma, iya maning sulat dito sa Roma, taga Roma. Na priso sad siya dito og gipatay siya dito. Giputlas liog og mao toy iyang pagpakita nga ulipon siya ni Kristo
kaabag siya nga manluluwas kay ang sugo ni Kristo niya isip ulipon isangyaw ang maayong balita. Ug unsay may maayong balita nga ang kamatayon dinhis kalibutan dili na angay kahadlukan kay tuay pagkabanhaw nga naghulat. Gilingay mong tupad na okay na nimog mamatay. Sige na rabang linog, okay ra nimo mamatay. Magkaratol-ratol magani kag na kay kidney failure. Nainidool na ko pader. Ang ako yung taong anak pader. Nagsige nagkimo. Nako pila may stage stage 4 na pader niya. Duha mago nakabuki ang cancer. Nako ayaw na lang pag-solicit Duha nakabuk cancer niya. Stage 4 pulos. Kamo, magpakimo pa mo ayaw na lang. Usik-usik. Di ba? Ayaw na. Unsa may buhaton? Nya ningon sa densya nga ko, unya pa dir, maghuwat na lang yung milagro. Nako, ayaw sa paghuwat ang milagro. Unsa may buhaton? Kamatay na. Kamatay. Matod pang San Pablo, mamiya at aning lawasa. Mamiya at kay kining lawasa, lumalabay. Palabyan na. Palabyan na ba? Anong magsigi pa manggig ka diha? Hasta nang maglisod og lakaw. Magsigi pag yung hangyo. Padir, hilingi ko padir, hilingi ko. Naku, kadugay ba ninyang mamatay? Sige, pahiling. Lisod naglakaw, pahiling lang yapon. Hangtod na lang nagalisod na kaglakaw nga. Klaro na kayo ang timaan nga lumalabay na ka. Ang imong lawas na deteriorated na kay 90 anyos na ka. Healing pagid ang imong gipangita. Tingali healing. Pero healing sa imong attachment ni ining lumalabay na kalibutan. Kamatay na. Nya kanang imong mga budget, unsa may buhaton na ipalit og slot kana moy dili mo labay. Ipalit og slot imbis magpakimo ka, ipalit tala nag slot imbis magpa-dialysis ka, ipalit tala nag slot aron ikasunod semana patay na ka, pero ang imong gipalit nga slot mulungtad hangtod sa sunod pang mga centuries. Di ba? Igadto ni mos langit at tubang ni mos Ginoo moingon dayong Ginoo, congratulations, nagbilin kag nindot nga bahandi sa kalibutan para sa simbahan ug tungod ana di ana sad kay treasures in heaven. Di ba? Kay ang slot unsa toy meaning sa T? Di oy ang T ba T sa slot? Treasure in heaven. Ang S, sacrifice. Nya ang L, love. Ang O, offering. Nya ang T, treasures. Di mo nang usik-usikan nga treasure na in heaven. Ayaw usik-usiki anang imong dialysis, nga wa nagi paglaom, katulo na, kaupat na ka mag-dialysis, usa ka semana, lagom na kay kagliog, lagom na kay kag mga bukton, mura na kag langkay nga ni kupos, gahuwat talag kanus ang mabungkag. Ayaw na. No? Dawata ang maayong balita. Ug unsa may maayong balita nga mamatay kita apan mabanhaw. Ug ang pagkabanhaw mo na to ang bag-ong kinabuhi kay kini atong lawas inighabilin ani dinhi matud pang San Pablo, suluban ta og bag-ong lawas na dili na gyud mamatay. Nindota na. Ayaw na sige tusok sa dagom. Katong isulob nimo nga limpyo na. Sigihan kag kulata sa imong bana. Sigihan kag kulata. Ay, pakulata lang. Hangtod mabunog og may imong lawas, iparok-parok pa ka sa ligi, mga bungkag ng imong ngabil, mabungi ka. Sige lang. Kaya inig kamatay nimo, unsa may mitabo?
suluban ka o bagong lawas nga gwapa na kay ka wa nagyoy mga samad, di ba? Nganong mura mamugwa ma-excited? mura lagi hinumog na nga hadlok, ala uy unsa mo din na, uy unsa mo din na, naunsa man taday ani. Mao na ang mahal nga Birhen Maria, karon magsugod man ni ang nobinaryo ni Pedro Calungsod sad magkuan man ang ato mga youth na giandam na nila altar magsugod sila silang nobina karon. Si Pedro Calungsod batan-on pa kay na. Wa maya siya unta kalaguti sa katong mga tao dito, katong chieftain. Ang gikalagutan katumang pari nga iyang kuyog kay nganong gibunyagan ang iyang anak. Pero iya mang gialihan ang pari. Giing na siyang dagan. Di ka na mo hilabtan. Kay kanira yung pari, ningon man siya nga, patyalan kog una kay ang pari may akong depensahan. Kinsa ninyo dinhi ang muliwat ni Pedro Calungsod na inyo jud kong depensahan kay kamo gyud magpakamatay. Bitaas ang kamot be. Sige. Isa-isa sa kamot di man gikampalit og slot gani. Dipinsahi ko, hutda o sagpalit inyong slot, hangtod mo mga matay. Ana, ni kamatay na ninyo, kay wa na mo'y kaon, liwat na mong Pedro Calungsod. Pero munindot ang simbahan. Muna si Pedro Calungsod, sa iyang kabatanon, gidipinsahan niyang pare, pero pagkahuman niya kamatay, gipatay man sa tong pare. Kaya ningon man sang pare, pagkamatay magani akong sakristan, ako na bahinoon. Gidawat sa pare ang bangkaw o ang sundang. Mutong hiwa-hiwain tao ni sila Mura sila ka na bang mga baboy bang giataro ba? Niya gihug kunos dagat. Wa gyud makita. Pero nakita sila sa matas Ginoo. Munang na-enthrone sila isip mga santos. Mauna ang gipasabot ni San Pablo nga maayong balita. Og tungod anang maayong balita, namatay si San Pablo. Namatay si Pedro Calungsod. Namatay si Lorenzo Ruiz. Namatay si Santiago, ang atong patron dinhi. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ingna pakamatyan na nakong slot ni Father. Giing na. Ingna ako ng pakamatyan. Nindota gano'n, na magpakamatay sa salat, mamaligya, niya mo palit. So, ikasunod si Mana, hurot na niya atong salat nga grace. Tag 100, ragod na niya kanipag yung atong PPSC o kaning DPR. Maghuwat man sa tag linog, maghuwat man sa tag mga dagko kayong event. Una, pamulugwa atong kwarta. Una, patamangumpra ng mga para ipanghatod nga to. Maghuwat pa ka na, ayaw na lang. Ay huwat na, nganong imo magyong paaboton na masunog ang balay, una pa nimo i-repair. Di ba? Ayaw huwat na, mabungkag o sa imong balay, una pa ka mo repair. Ayaw huwat na, kining atong simbahan, mubati og maayo ang naong, mga bungkag na ng lingkuranan, una pa yung ka mo donate. Karon nga wapa na mabungkag, ato na ng ilisan. Ang among desisyon sa atong team, sa consultants nato, sa mga PPC, PFC, o sa aning atong mga architect, murag na ami inkling nga, dili na lang na i-repair ang atong mga lingkuranan. Ato na lang ng ilisan. Nya kanang mga tarong-tarong pa, nga makaya pa, ato nang ihatag nato sa mga kapilya. Okay ra mo? Bantayan. Nya kada pamilya sa Compostela mo angkon og usa ka bag-ong lingkuranan. Okay mo ana? Ikayaw sa pader, ayaw sa. Oy, may lamumulingkod niya. Igihan pa kay tanan tanawa mabag-o na to lingkuranan. Igihan na kay kaako ng lugar diha, ako ng lugar. Iwakli pa, irog. Ako ng lugar niya, di ra magpalit og slot. Ato ang gyapon ng islat-slat, no? Og dili maangkon og usa ka pamilya, tabangan og 5 ka pamilya, di ba? Nya sa ato mga online parishioners,
Hala, slat-slat sa ta. Kamo sa mga arang-arangan pagkabutang, hala, angkon sa mugtag sa ka. Mga pilam ni kabok, 20 times. Maghimo lang tag 22 siguro atong buhaton din eh. 22 or 23 ka. O, pila na ako. Ipa nga to. Basta mga anak tingay, mga 22 ka kana ganing kada linya. Nya ato pag nang extinan dito, mahimo na ng unom ka linya. 22 times 6. Pila na? 12 ka, 72? 132. Pila kabok pamilya sa Compostela? Tubag. Household. Abot ka mo din yung mga 2,000. Household. Sobra. Mga 5,000. Tibuok ba? Barangay ba? Sana? Municipal. No. I-divide lang na siya. Yan ay ubang pamilya mo, angkon og tagsa, nasa ubang pamilya, magtabang, tag na po, kabuok. Inikabutang ang inyong bangko, dire pwede na magdungag kamatay. Doon na mo yung mga trono dito sa langit. Nao lang na nato pagkwintagod. Ako mo angkon man jud kog usa, siguro man gina. 100 ko ana lang, 31. Ya, kanarong na nagsimba din mo angkon sa mong taglima ka buok. Di na gani kaabot nga to ganis dap-dap siguro, di na gani tingali kaabot nga to tag-ubi, di na kaabot nga to mahagnaw, hurot-hurot na diri sa poblasyon. Di ba? Pero kani damgo ra gini wa gini kamatuoran. Naman tayo mga 271 ka subscribers, ibutang lang nato 1/4 ana mo palit. 1/4 ba? Mupalit og tagsa. Ana. Pila may 1/4 sa 270? Di sa mo kamo mo kwenta. Mahala. So, dali raon ta kung ato lang yung hunahunaon nakitang tanan ulipon ni Kristo. Nakitang tanan sa paggamit nato sa atong bahandi, kwarta man, talento man, or oras man, gamito nato para sa lawas nga mistiko ni Kristo nga mao ang simbahan. Dali ra gyud kaayo. Unya kun ang tanang mga Katolikos Pilipinas, apil na ng ato mga politicians, naa ng panghuna-hunaan ang akong bahandi para ni sa community. Dali kay nila pagsulbad kining problema sa Pilipinas. Din ata moagi anang impeachment, mga hearing, mga hala, papriso ngadto sa ICC, di na ta moagi ana just to solve problems in the Philippines. Kinahanglan pa yun nimong ipapriso ngadto ang former president sa ICC just to solve flood control, just to solve corruption. Kinahanglan pa ginang ipapriso nga tiguang na kayo galisod na ganiglakaw, imo pa yung ipapriso dito. Kinahanglan pa gid na. Huna-hunaan na ninyo mga government leaders, ang atong presidente Bongbong Marcos should think about that. Is it needed in order to solve our problems of corruption? Ito ba? Naman sa imutubag ana, let us bend the law. Let us bend the law. Matod pa ning atong bagong ombudsman, bending the law is okay. Because you are not breaking the law, you are bending the law. Ang pangutana, asa man padong gibend ang law? Asa man padong? Para sa katawhan nga Pilipino o para sa mga lawbreaker? Kay kung ni-bend ang law para sa lawbreaker, it is equivalent to breaking the law. If you bend the law para sa kinabag-ang mga tao, labi na gyud mga kabos, it is beneficial. Nagyong sa nila pag-bend ang law.
Mao na linog. Giunsa nila pagben ang law nga ang dagko kayog scam dili hisgutan panalipdan kining ni ang nitug-an sa tinuod mao'y atong kasuhan. Mao na ilang pagben sa law nga ang dagko kayog mga kaso sa komentaryo sa revelation sa mga gitawag natog mga whistleblower ayaw naghisguti ang ilang mga pangan. Sama nila ni Romualdez, Saldico, ayaw naghisguti, ayaw nagkasuhi. Pero kaning nagsulti, sama nilang Diskaya, sama atong, sa tuwingan ato, Surgeon, limot ko ato, kana sila mo'y imbestigaha, hangtod ng tatak sa ilang notaryo, sa ilang kanini ang, affidavit, question na, pero kaning dagko kay scam nga trillion ayaw na. Mao na ang ilang pagben sa law to please the people. And who are these people? The people in authority. And that is very, very unchristian. That is very ungodly. Mao na ampo ta nga unta kining atong mga leaders kay ato naman gini silang na elected. Pagbag-o na mo before mo abot ang panahon nga matod pa ni Kristo, moabot unyang panahon mubangon ang mga tao sa Ninibe ug mosudya ug mo condemn kaninyo. Mubangon ang rayna sa habagatan kay iyang gisunod ang pulong sa Ginoo pinaagi ni Solomon ug ni apay labaw ni Solomon dinhi ang pulong ni Kristo. Ang Ninibe nagbag-o sa ilang mga sala naminaw sa pulong ni Propeta Jonas. Ug matod pang Kristo ni apay labaw ni Jonas dinhi ang iyang pulong nga nagdaog kaluwasan.